Ladies and gentlemen, our performers. Daghang salamat local government of Dumano, Governor Gwendolyn Garcia, Mayor Gungun Hika, Vice Mayor Erwin Hika, Municipal Councilors, Department Heads, Municipal Tourism Officer and staff, DepEd Dumano, Laura Bay Alviola, Antonin Escuadro, Geoffrey Marie Pasculado, and MDC Productions, headed by Marky Bastida Canyo. Mga kaigsuunan ug mga kahigalaan, ania sa inyong atubangan ang mga maanyag ug nagkahiusang kabatanunan ug tinunan sa lungsod sa Dumanho. Alang sa iniusang suko, one Dumanho, one Cebu. One Cebu, one Cebu, one Cebu, one Cebu. Mga igala, let's give everyone a big, big round of applause. Mabuhi ang Dumanho, mabuhi ang Subo, one Dumanho, one Cebu. Congratulations everyone ug karon mga higala panahon na aron na atong mahibawan ang atong mga mananaw